Pagpangawat sa saka phone shop sa barangay Tamunok, Dakbays, Talisay, nasuta nga inside job panagkonsabo sa kanhi o kasamtangang mga empleyado nakuha sa CCTV. Ang detalye sa report ni Fimarin Dumabok. Nadawat sa Talisay City Police ang laing insidente sa pagpangawat gahapon sa buntag. Sa pakisusi sa kapulisan, nasuta nga inside job ang nahitabo. Sa kuha sa CCTV sa Command Center sa Dakbayan sa Talisay, pasado alas 8 Lunes sa gabi. Nakita kining lalaki nga nakaitumog jacket ug kalo nga itumog puti nga naglakaw padung sa tubangan sa pawn shop. Nasuta nga kanhi kawani kini sa pawn shop. Human sa 5 ka minutos nga nagtindog kini sa lugar, makita ang laing lalaki nga nakaputi og t-shirt, gipug nga ng buhok ug nagbitbit sa iniktan nga iro. Nilabang kini og miduol sa unang makita nga lalaki ug susamag adunay gitunol. Ang nakaputi og t-shirt giila nga si Archie Racaza, 21 anyos, kasamtangang kawani sa pawn shop ug maoy nagdala sa yawi. Gingong nakuha gyud ang 60,000 pesos nga kita sa maong pawn shop. Nasikop sa hot pursuit operation gabi si Racaza, samtang gipangita pa ang laing suspitsado. It's just good that in Talisay we have a city-owned CCTV which we can really use in identifying suspects as well as victims. So, mautoy na himong key. Giangko ni Racaza nga giplano nila ang pagpangawat. Apan matud pa, wa pa siya mabahini sa salapi. Pangin yata sa yaw eh. Ikaw ba yan sa nabutan? Nabutan to nila. Para asa mo tagin mo diyan? Ano na para iskir mo ka atong mangawat mo ato? Wala rin report na ito. Kasong qualified theft ang ipasaka bato kang Racaza. Samtang ang City Toda ni hangyo sa kagamhanan nga madugangan ang impangmontar nga CCTV sa syudad sa Talisay. Magdugang ta sa ato ang mga CCTV cameras, lakip na sa niyadtong mga dan nga naa sa isig ka boundary sa Talisay ug sa iyang silingan nga mga syudad or lungsod. Oba ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.